May adlaw ka natong tanan, mga kaigsunan. Niining ka adlaw nipabot diya nga mensahe especially sa mga Seventh-day Adventist na kung asa ko na member mga kaigsunan. Labi na sa kalagangan Seventh-day Adventist Church o sa CMM, Central Mindanao Mission, mayong adlaw no sa atuang tanan. Kini siya nga mensahe alang kaninyong tanan o nagpasalamat pug ko sa mga elders, councils sa Seventh-day Adventist sa Kalagangan Church nga nagpahimo sa pagpatawag kanako alang sa pagatubang sa panawagan nga pagatuban mahitungod sa Trinity nga doktrina. O nasubulan ko gamay makaigalaan tungod kay dili gyud susama kaniadto sa karaang Seventh-day Adventist nga importante kay ang kalag kanila. Dili sa paagi nga importante ang kalag alang kanila tungod kay kung adunay na tunan ng isa ka tawo ilaha gitong tabangan nga hantud makita ang kamatuoran sa iyo por dili. Kay mailhan man imong tawo makaigalaan kung tinud-anay ba gyud siya nga nangita sa kamatuoran. Pero so far makaigalaan sama gyud sa Katoliko ang pamaagi kaniadto sa Roma Katoliko sa panahon nga naghari ang Roma pinaagi sa papal no sa papacy nga nahimong world leader sa Roman Catholic ang papa sa Roma nga from 538 to 1798 no nga ang creed gyud ang nagpatigbabaw meaning ang ilang doktrina bisan kinig sayop bisag dili mapamatud-an sa balang kasulatan himuon gyapon nga ilaha nga masunod ang giingon sa tao. So o mao gyapon na nahitabo sa panahon sa mga apostoles makaigalaan nga sa panahon nga ang mga leader man gyud naggusto gid nila nga og respeto nga tuohan sila bisan og dili makita sa balang kasulatan labi na sa Seventh-day Adventist nga aduna espeto sa tagna. Nagpakita ni siya makaigsunan nga na-repeat ang history kaniadto nga ang Seventh-day Adventist susama nga gigiyahan sa kaaway mga kaigalaan. So kini sa nga mensahe akong ipabot diya kaninyo tungod kay sa mga elders mismo akong madunggan nga ilag yung gisalikway ang espiritu sa tagna nga sige ra taghisgot sa espiritu sa tagna sulat ni Ellen White samantalang ang Bible og kay ang Bible lagi greater light niya laser light pero kanang laser light mga kaigalan gipakita na alang kanato para masabtan nato ang greater light. So inana gihapon na siya kanang ang problema tungod kay nagpakita nga giangkon nga propeta si Ellen White pero ngalan na lang makaigsunan nga samala sa pag-atubang nako sa council nga nagtuo kang Ellen White pero gisalikway na dayang sinulat. So matingala lang ko tungod kay nganong padayon pa nga ginabaligya ang iyahang mga libro sa Seventh-day Adventist pero sa laktod nga istorya ginasalikway na. Kung maghisgot sa uban nga mga sa religion gamiton gyud ng hermeneutics, gamiton gyud ng exegesis nga pamaagi sa pagtuon sa balang kasulatan. Pero sa akong nakita mga higala, dili na siya ma-apply kung Trinidad na ang isgutan o Trinity. Kay nga naman, ang creed na ang mapatigbabaw, mao naman niyang na-establish, mao na lang ni. Sama sa giingon ni Ted Wilson, nga ang Trinity dili na mapamatudan sa balaang kasulatan. At wala na siyang gidawat pinagi sa pagtuo. No? Trinity nga usa ka Dios, adunay tulo ka persona ang usa ka Dios. So, but lang makigalaan kung waba mo nga libog ana. Tungod kay ingon pa atong isa ka elder nga libog kuno kayo ang mga offshoot. Pero sa tinuod lang kinsa ka ang libog mga higala, no? So agi respeto sa inyo ha makaigsunan kay dili naman ta maka-share, di man ta maka-istorya sa atong gituan sa sulod sa iglesia. Sumala sa ako ang giingon tungod og hinungdan kay tungod sa creed nga mao ang fundamental belief nga giusab nga ingon pa sa usa ka elder nga nasayop ang mga pioneers na sila sayop sa pag-ila sa Dios. Pero kini akong ipakita kaninyo karon makaigalaan, kini siya nga nagpakita nga ang Seventh-day Adventist gani dili man gyud na nimo makita sa Bible, only sa sulat ni Ellen White. O sa atong baptismal form aduna gyapon Ellen White, sa atong fundamental belief aduna gyapon Ellen White, pero naglibog ko og ngano nga ang Seventh-day Adventist is kung mubasa kag Spirit of Prophecy is himuon kang offshoot. Samantalang ginabaligya ang iyang mga libro, ginagamit sa leksyon. Unta, no? Akong panawagan makaigalaan, dili na lang unta gamiton ang sulat ni Ellen White. Siguro for business purposes tungod kay ang mga libro
usog man kay mahalin tungod kay kini manggod pertingin luta kay mga sulod mga tambag alang sa mga katawhan. Pero sayang tungod kay ang ubang tao ang nakabenepisyo dili ang nasa sulod. O ako asab nga ipaabot diya kaninyo makagalaan nga wala na sayop ang mga pioneers. Gani ang atanan nato nga mga hubad sa balang kasulatan gikan kanila gawas lang gyud ni ining Trinity tungod kay nahimo ng fundamental belief ug nakabaluta nga nagsugod pa lang ni ini ni adtong 1981 nahimo ang fundamental belief sa Seventh-day Adventist. Apan ang karaan gyud nga doktrina sa Seventh-day Adventist nagsugod ni adtong 1872 ug 1889. So makita ninyo makagalaan nga walay Trinity sa ilang doktrina kaniadto. Apan si Sister Ellen White gitagna na niyang daan nga sa dihang mupahulay siya adunay dakong kausaban nga mahitabo nga mausab ang doktrina sa Seventh-day Adventist nga gitawag fundamental principles ug natinuod gyud ni adtong 1981 ang Seventh-day Adventist na usab ang doktrina. Apan makaigalan unsa may giingon ni Sister Ellen White mahitungod niini nga mapwede ba daay mausab ang ilahang pagtulunan kay ingon ba nasayop sila kinsa man daay ang nagtudlo kanila ug nganong makaingon man ta nga nasayop ang mga pioneers. Kinsa man day ang husto nga gihatagan og kahayag sa Seventh-day Adventist, ang karon ba nga presente o ang karaan mga kaigsunan. Si Sister Ellen White nagpahayag diri sa iyang gisulat. Atong basahon. Ingon si Ellen White diri sa manuscript release sa volume 1 page 55 it says here, when men come in who would move one pin or pillar from the foundation which God has established, kinsay nag-establish? Ang Dios. Kung adunay usa ka tawo nga magausab niining usa ka haligi nga pundasyon nga ang Dios mao'y nag-establisar pinaagi sa iyahang balaang espiritu, let the aged men who were pioneers in our work speak plainly, and let those who are dead speak also by the reprinting of their articles in our periodicals. Gather up the rays of divine light that God has given us. He has led His people on step by step in the way of truth. This truth will stand the test of time and trial. Kuyaw kay makaigalaan. Kay ang kamatuoran nga gihatag sa mga pioneers, mauday ni siya ang test of trial sa atuang panahon karon. Kung atong sabton, giingon diri sa balikan ako gamay. Giingon siya, tuguti nga mga ang tiguang nga mga pioneers. Ang pioneers makaigalaan is kadtong kauban ni Sister Ellen White nga iyang gipang-mention ang mga pangalan. So, kinsa man to sila, silang Loughborough, sila ni J.N. Andrew, sila ni Stephen Haskell, sila ni James White, Uriah Smith, so ug uban pa. So ako lang na siyang ipakita sa inyo og kinsa tong mga uban nga mga pioneers. Ug mao ni ang giingon ni Sister Ellen White nga ipabalik ang ilahang mga sinulat, sila ang moistorya plainly. Kay ang Dios mo'y nag-establisar niini. Gani kato akong gisulti sa usa ka elder kay niingon man sila nga ang mga pioneers is aduna sila sayo tungod kay yung nanay grabe lisod kayo ilahang pagpaningkamot og tuon, pero gisulti diri makaigalaan nga ang Dios mo ay nag-establisar dapat wala gyud mubungkag ni ini nga kamatuoran makaigsunan. So sila pa gyud plainly ang gingon mauna nga gisugo nga reprint ang ilahang mga periodicals ilang nasulat ug unsa pa gyud ang gipahayag ni Sister Ellen White may tungod niini. Okay, naingon diri sa Councils for Writers and Editors sa page 36 paragraph 4. They were determined not to see any flaw in their own opinions or in their expositions of the scriptures. That however long men may have entertained certain views, if they are not clearly sustained by the written word, they should be discarded. So, sa dugang nako ani nga video makigalan nga ako pagyapong i-send akong ipaabot diha nga mensahe alang sa ako ang mga pinalangga nga mga nirespeto nga mga pangulo sa iglesia. So, kung mag-produce ko video may tungod sa Trinity o tan-aw na to kay giingon man diri kung dili siya masuportahan nga ideya makaigalan sa balaang kasulatan i-discard di hawaon siya nga doktrina. So tan-aw na to kung unsa nga doktrina ang angayan i-discard nga dili dawaton o dawaton nga doktrina. Okay, those who sincerely desire truth will not be reluctant to lay open their positions for investigation and criticism, and will not be annoyed if their opinions and ideas are crossed. This was the spirit cherished among us 40 years ago. So kini nga espiritu ang atong gikinahanglan makaigalaan nga gipakita diri nga kung tinuod ta nga nakas kamaturan sincere ta kay sa pag-atubang nako sa council niingon baya gid ko makaigalaan sa mga elders ug sa councils nga unsaon man ako ni nga mas clear man ni siya gi-describe wala man nag-end si Sister Ellen White sa
third person of the Godhead, three powers. Ana, wala man siya ni end. I-apply na to ang exegesis, hermeneutics ani. No? Kaysa kung sa baboy ang hisgutan, hermeneutics man natong gamiton, exegesis man o kana siya wala ta nag-end diha. It's the same thing gihapon. No? Kung giunsa pagsulat sa writer, mahitungod niini ang third person of the Godhead gisaysay ni Sister Ellen White. Iyang gipahayag ang tanan. So mag-produce ra og video na mag-igsunan. So, dili ta maanoy, kung tinuod ta nas kamatuoran, dili ta mahadlok nga imbestigahan ang kamatuoran nga naa sa tuwa. Kung naay mag-criticize sa ato ang magigalaan, nganuman, ang kamatuoran mubarog na sa iyang kaugalingon. Dili kay atong hawiran bisag dili nato mapamatud-an sama sa giingon ni Ted Wilson, no? Ang pagtuo kay galaan nagagikan sa pagpaminaw ug pagpaminaw sa pulong sa Dios, pero kung misgot kag Trinity tuuhan ra nimo bisag wala na exist sa balaang kasulatan, mga kaigsunan, appeal na ko ni sa inyo, appeal nga hinaot unta nga tun-an ninyo maayo ang Trinidad. Okay, kay kini siya adunay dako kaayo nga pagbungkag sa personalidad sa Dios. Sumala pa si Sister Ellen White. Sa pamanggid ang dugang pahayag ni Sister Ellen White diri mga higala. Aduna siya importante kay nga gisulti diri. Ingon siya, I know from the light that God has given me that there should be a revival of the message that have been given in the past, because men will seek to bring in new theories and will try to prove that these theories are scriptural, whereas they are error, which if allowed a place will undermine faith in the truth. We are not to accept these suppositions and pass them along as truth. No, we must not move from the platform of truth on which we have been established. Gipakita diri makigalan nga usabon kay ngano, usabon natong balik i-revive, meaning na nawala dayta sa kamatuoran karon. Mao na nga niingon si Sister Ellen White nga mubalik ta sa gihatag nga kahayag kanato kaniadto tungod kay adunay mga tao nga nagadalag bag-ong mga teorya. Mao tong sa first passage katong mga writing sa mga pioneers at to kay nganuman, no, sa giingon nako ganina nga ang si Sister Ellen White sa panahon gani nga magistoryahanay sila, unya mahutdan na sila reasoning, dili na sila ka-explain sa Bible. Si Sister Ellen White tagan siya vision para nga ipakita sa iya kung unsa ang husto nga pagsabot sa balaang kasulatan. But so sad makigalan, rejected ang spirit of prophecy sa Seventh-day Adventist. Just like sa Israel before, naa sila'y propita pero ilang gina-reject, ginapatay nila. Makigalan, kung i-reject nato ang prophet, gi-reject pud nato ang Ginoo. Sa panahon nga si Samuel, sama gihapon, nag-accept, nag-angkon lang ta nga si Sister Ellen White atong propita. Pero gisalikway nato yang sinulat sama ra nga ato siyang gisalikway, labi na labaw sa tanan ang Dios. Si Samuel sa 1 Samuel chapter 8 makigalaan, sa dayang magpili gyud hari ang Israel, ningon ang Ginoo, sige hatagi sila Samuel. Tungod kay dili ikaw ang gisalikway kun dili ako. Kay dili sila gusto nga ako ang maghari diha kanila. Makaigsunan walay kalainan karon sa Seventh-day Adventist. O ginaot panawagan ni alang kanato nga mubalik ta sa fundamental principles nga gihatag sa Ginoo kanato. O kita ang tinuod nga nas kamaturan, dili ta mahadlok nga imbestigahan ang kamaturan nga naa sa tuwa. Okay? Kay mao ni ang giingon ni Sister Ellen White nga adunay or reorganization nga mahitabo sa organized nga doktrina nga gihatag sa Ginoo sa milabay nga mga panahon for 50 years. Atong adtuon makaigsunan. Ingon sa diri, the enemy of the soul has sought to bring in the supposition that a great reformation was to take place among the Seventh-day Adventists. So adunay mga kaaway sa mga kalag nga nagdala og supposition, bangga sa og adunay dako nga reformasyon nga mapuli sa Seventh-day Adventists, and that this reformation would consist in giving up the doctrines which stand as the pillar of our faith and engaging in a process of reorganization. Okay, gipakita diri nga adunay reformasyon nga mahitabo, nga ang doktrina ilisan makaygalaan nga mao ang haligi sa pagtuo, nga nagapadulong kini sa proseso sa reorganization. Kabalo ka magagalaan kung giunsa pagproseso sa kaaway ang kining doktrina from 1872 to 1889, dili gyud Trinitarian, pila ka years makagalaan ang Seventh-day Adventist. Pero pag abot sa 1981, wala na si Sister Ellen White, wala na ang mga pioneers na namatay na, ni Puli na aduna na secret nga councils na itabo, unyang presidente ini nga panahon si Nelson Wilson, unya may kagalaan mao ni ilahang mitingan og nahitabo nga nailisan ang atong doktrina og Trinidad, ang number 1 mga kaigalaan nga one God, ikaduha one Lord Jesus Christ, og gipulihan og scripture ang number 1 og Trinity ang number 2. Pero gipakita diri mga kaigalaan nga adunay reorganization nga mahitabo sa Seventh-day Adventist. Unsa man ang reorganization? Where there's reformation to take place, what would result? The principles of truth that God in His wisdom has given to the remnant church would be discarded. No?
Imagine na makaigalan, ang prinsipyo, ang fundamental principles nga gihatag sa Seventh-day Adventist, nga mao ang remnant, mahimo siyang walay bili, i-discard siya, hata wala na siya, tagag pagtagad, di na tagag pagtagad. Okay? Mao nang moingon kasagaran ang mga biktima in tawon diri sa ubos nga moingon nga sunod na ta sa atong mga pangulo. Hinungdo may makaigalaan nga kung ang pangulo dili mo sunod sa pulong sa Dios, dili nato siya sundon. Gani niingon ang Ginoo diri sa Acts of the Apostles page 68 nga, but when its claims conflict with the claims of God, we must obey God rather than men. God's word must be recognized as above all human legislation. And thus saith the Lord is not to be set aside, for at thus saith the Lord, thus saith the church, or at thus saith the state. The crown of Christ is to be lifted above the diadems of earthly potentates. Klaro kay diri makaigalaan nga mas mutuman ta sa giingon sa Ginoo kaysa iingon sa iglesia o sa nasud, mga nasud nga kaigsunan. Mas maubay ta. Mao ni ang giingon sa Acts no, sa buhat kapitulo 5 28 ug 29 nga sa panahon nga mga apostoles nagsige sila gwali ngadto sa mga sinagoga sa Israel. Sige sila gwali didto. Nanggawas na sila sa church. No? Gibuo ni Jesus Christ ang 12 ka apostolos. Ang iglesia sa mga sinagoga o mga leader sa Israel, gusto gyapon sila respeto. Gani na sila otoridad, mao nang niingon diri nga gignan ta naman mo nga dili mo mangwali ana nga pangalan diri. Nga nahinungdan noon nga napuno ang tibuok Jerusalem sa inyong doktrina. Ug mao gihapon karon ang ilang akusasyon. Dili tay pawali sa church ni ini, di tay patudlo ni ini sa church kining non-trinitarian nga konsepto. Kung tinuod ta nga nas kamaturan dili ta mahadlok makiglan atubangon sa mga leader sa Seventh-day Adventist ang mga opposition nga doktrina dili kay pasagdan. No? Mao na siya makiglan kun dili ang pag-atubang sa husto nga pamaagi. Mao na nga ni si Peter o uban nga mga apostoles miingon, we ought to obey God rather than men. Mas mutuman mi sa Dios kaysa tawo. Igsoon, mao gid unta na ang espiritu ang atong gikinahanglan in these last days. Mao na ang espiritu. Dili ta mutuman kung unsay giingon sa tawo, kun dili unsay giingon sa Dios. Balikan nato ang reorganization nga nahitabo. Unsay giingon diri makaigalaan. Our religion would be changed. So meaning giingon si Sister Ellen White nga ang Seventh-day Adventist mausab ug nausab gyud. Nausab unsa man di ay ang basihan nga ang religion nganong nagkahiusa ang katawhan sa Ginoo sa sinugdanan gikan sa 1844 tungod sa kamatuoran nga gihatag sa Ginoo. Kay ang basihan sa paghiniusa sa katawhan sa Ginoo is mao ang kamatuoran. The basis of unity is the truth, makaigalan. Ingon din diri, the fundamental principles that have sustained the work for the last 50 years, 1853 onward to 1903, itong kay mao man nga tuig diri ko atong basahon, 1903, so backward ka for 50 years, so backward, so 1853. So 50 years nga gisustain sa ang kamatuoran nga kining fundamental principles buhi pa kay si Sister Ellen White makaigalaan. Makita na to. One of the elder niingon siya nasayop ang mga pioneers, may tungod sa pagilan ini. Pero makaigalaan ingon si Sister Ellen White atora na mohatag ra kog presentation ana mahitungod sa kung non-Trinitarian ba gyud o Trinitarian ang concept ni Sister Ellen White. Mga komentary gikan sa Bible is Trinitarian ba? Katong pag-ila sa balang espiritu is lahi ba nga Dios iyang pag-ila? Atong tan-awon mga kaigsunan, no? Ingon din diri, a new organization would be established. A new organization, dili organization nga pundok, kundi an organization of the truth, kay kamatuoran ang gisgutan ni ini. No? Ingon din diri, book of a new order would be written. Tanawa, church manuals. Unsa bagid fundamental beliefs. Naa na church manuals nga which is mo against uban sa doktrina sa karaan nga mga pioneers nga gihatag sa Ginoo. Kinsa man ang atong tuuhan? Ang bag-ubang mga Adventista mga kaigsunan o ang karaan ng mga Adventista. Kay sila ang gigamit sa Ginoo. A system of intellectual philosophy would be introduced. Nothing would be allowed to stand in the way of a new movement. Dili na daw pwede nga aduna pa new movement. Nganong nahimong new movement tungod mga kaigalaan tungod sa pag-usab sa doktrina. Dili tungod kay adunay ni option nganong nagka-scatter ang katawhan sa Ginoo tungod sa giusab nga doktrina.
Dili man na sila manggawas mga kagalaan kung ang karaan nga doktrina mao'y gihawiran sa Seventh-day Adventist. Pero musugotag sa dili adunay infiltration nga nisulod sa Seventh-day Adventist. Adunay pag-usab sa mga libro, adunay pag-usab mga kagalaan sa sistema sa sulod sa Seventh-day Adventist sa panahon sa moderno tungod sa mga infiltrators nga nisulod sa Seventh-day Adventist. Ato gyapon ang hisgutan buhatan ta nagvideo mga kaigsunan. Okay? Giunsa pagsulod sa mga Jesuits based sa mga books, based sa Great Controversy, no? Ato na siyang tanawon. The leaders would teach that virtue is better than vice, but God being removed, they would place their dependence on human power, which without God is worthless. Unsay nahitabo karon? Maunay giingon sa leaders, wa na tay mahimo ana. Mga kaigsunan, dili basihan ang giingon sa leaders, kundi unsa ang giingon sa Ginoo. Especially, aduna kay assured, tungod kay establish na ang kamatuoran nga gihatag sa mga pioneers. Di na ta maghago og utingkay pa makigalaan tungod kay gihatag na sa Ginoo. Dili na maghago. Atuan na lang pangitaon ng mga reference, apply na lang nato ang exegesis. Meaning, here a little and there a little. Atong i-gather ang mga information. But what happened today? Ang tao ra gihapon ang masunod kaysa giingon sa Dios. Then foundation would be built on the sand, and storm and tempest would sweep away the structure. Remember mga kaigsunan, what happened to the Seventh-day Adventists? Because of changing the doctrines. Magisgot kag Reformation, magisgot ka og Reformation Sabbath, Reformation sa pagkaon, no? Makigalaan, ingnon kang offshoot. The problem, dili unta kami ng offshoot kay ang gibasihan ng spirit of prophecy man. Dili man ang human o tawhanon nga idea. Kundi gikan sa Ginoo, pinagi sa propeta nga giisip nga propeta sa Seventh-day Adventist. Igsuon, kini siya nga panawagan alang kanato balik ta, tun-an nato, dili ta basta-basta nga mosunod lang sa leaders. Sa panahon nga nasayop si King Saul, siya ang leader sa Israel. Kung sayop ang iyang ginabuhat, mali ang ginabuhat, giuyunan ba siya sa Ginoo pinaagi kang Samuel? Wala ni uyon si Samuel. Even though nga need og respeto si Saul, sama gyapon sa leaders sa Seventh-day Adventist, pero kung mali ang sundon sa mga leaders, dili na mo agi og protocol, diretso ra ka disfellowship sa church. Wala gani proseso makigalaan nga giingon sa Matthew 18. Wala gani proseso nga investigation sa kamatuoran sumala sa atong gibasa ganina. Wala. Makigsunan. Unsay gihimo, i-disfellowship ka diretso, sakto ba na nga pamagi? Ingon pa sa Matthew 13 nga ang bunglayon og trigo mag-uban. Pero diri makaigalaan dili. Gamiton dayon ang Matthew 16:19 no nga ang taktakon diri sa yuta pagtaktakon sa langit. Pero kinsa may halimbawa nga gitaktak makaigalaan sa mga apostoles nga wala nila giagig proseso. Ang Seventh-day Adventist mo taktak nga wala aging proseso. Makaigsunan. Hinaut kung naka-experience man I hope so it is a comfort to every one of us. No? Daghan kitag madunggan sa Seventh-day Adventist. Ayaw magbasa sulat ni Ellen White kaya maupsot mo, pero ginabaligya ang iyang libro. Gagamit sa iyang pangalan. Maingon sayop ang mga pioneers pero walay basihan. Lisod kay makaigalaan, istoryahon, basta manalipod ka sa bakak, lisod kayo. Kaya ang tinuod nga naas kamatuoran, dili ka mahadlok imbestigahan. Apply nimo ang way of study, ang pamaagi sa pag-study, nga exegesis, no? Hermeneutics. Dili kay isa ka word, mao na ni siya i-conclude nimo. Tulo lagi ni sila, tulo man gyud, pero wala exegesis nga pamaagi, hermeneutics nga pamaagi nga pagtuon. Mga kaigsunan, hinaot nga kini nga mubo nga mensahe maabot diha kaninyo. Nga hinaot nga atusang imbestigahan ang mga butang. Kung tinuod ta nga nahigugma sa kalag, mangita pa mga kalag sa gawas. Unya ato pang tabangan nga maripurma ang kinabuhi. Ato pa gamiton ta nga mo assist sa Ginoo sa ilaha. Pero sa panahon nga adunay mga tawo nga matinudaanon nga magdala sa mensahe. Matinudaanon nga nagkinabuhi sa pulong sa Ginoo nga gihatag sa Seventh-day Adventist. Sad kaayo ang mga panghitabo karon. But I wanna say thank you sa mga elders nga katong gusto nga magpabilin pa unta ko diha. Dili gid unta ko gusto nga mobiya sa church. Pero unsaon man gyud nga matuman man gyud ang Desire of Ages 232. Paragraph 1 and 2.
Nga sa dihang ang mga reformers magwali sa kamatuuran, no? Magwali. Dili unta sila mahawa. Pero mismo ang ilang gipasakupan mo ay magpahawa kanila. Tanawa si Martin Luther, tanawa silang John Wycliffe, Jerome, John Hus, nga mga reformers kaniadto sa Roman Catholic Church. Sila ginapatay, ginasunog, gina-excommunicate, gina-disfellowship. Pero ang nakanindot lang makigalaan kay sumala sa balang kasulatan. Sa Matthew Kapitulo 5. Diyos paingon sa 12, bulahan ka nga ginalutos. Ngan lag-opsyot, lahi ng mga pulong ang gipangalan sa imuha. Bulahan ka tungod sa iya. As long as si Martin Luther, show me my errors. Ana raon ta to. Show me, may pakita ang akong sayo. Karon makigalan, dili na. Kung dili unsay giingon sa church, mauna na siya. Pero mao ba na ang pamaagi sa Ginoo? Saktong ebidensya, kumplito, daghang mga ebidensya ipamatuod, makigalaan, bisan ang ato ang mismong propeta. Una-unta nga gisaway ni Sister Ellen White ang mga pioneers, mga grabe nilang against sa Trinity, kung Trinitarian pang pioneers. Makaigsunan, daghang king salamat sa inyong tanan. O sa sunod nato nga video, palihog lang ko og tan-aw para sa panawagan para sa mga Seventh-day Adventist. Daghang king salamat o ang Dios magapanuktok sa atong kasing-kasing. Pinagi sa iyang balang espiritu.